Saon man nimo pag-ikyas sa mga negatibo, saon man paghatag og peace of mind sa imuha kung kana sila naa sa imong sulod sa imong pamilya. Nya unsa may imong buhaton kung sila tanan negatibo kaayo, unya kini bisag makatabang pud sa imuha. Kung once nga tao tanan sa imong mga negatibo, so ayaw lang na sila pansina kay dili man nakita nila ang imong nakita. Kumbaga wala sila kakita sa imong nakita, kumbaga iba yung naan nila, mong negative sila. Nya kay ikaw may nakakita, ipadayon siya, labi naglisod ka nga sitwasyon, kunya imo siyang tuwan, imo siyang tumpangan, mo samot mo nga ayaw lang magbungol-bungol sa kaana. Hinay lang kag paningkamot ug nagniga sila, mas damor pa jud ka nga maningkamot. Kay ngano na ako'y nabasa ba nga kapag kita daw disiplinado kaayo, 80% sa atong problema masolusyonan. Mo gina nga kinahanglan importante nga makatuntag bisi. Kung niga ang imong environment, so humiwalay ka muna para na kay peace of mind. Unya sa diha nga niga ang imong palibot, dili na kayo sa imo kay ngano na nakakuan mong gali ka sa imong pamilya mismo, samot na lang naa sa gawas mo. Kapag negatibo sila, iwas na ka. Ayaw na anak, kumbaga positibo ra kay gusto man mo peace of mind. So ayaw na wala na lugar sa imo ha. Mailan man ani mo kung negatibo siya or positibo. Kay ang negatibo puro man na hate, bas, wala na magandang maidulot. Samantala ang positibo, naka-appreciate, grateful, mo di ba kabalo magpasalamat mo ni mga positibo kinaiya. Mo mailhan na nimo siya mo ni mailha nga kanang positibo nga kung saan pagkuha nato sa sulod sa panimalay. Kung negatibo sila, kung wala kay peace of mind mo nga ihiwalay lang usa mo nga padayon ka, focus ka kay sa diha nga imo nang makat-on sa imong self, hinay-hinay ka nga mag-grow ug mag-learn jud ka sa imong giagian. Diha ra sa comment section, Tokyo Glutathione plus vitamin C.